pag-isol. So ang pag-inulsol sa Biblia, dili ni siya pagbasol, dili sabi siya pag-usab sa batasan, kundi pag-usab sa una-una. Anong kailangan mang usbong una-una sa tao? Kaniadto ni talikod ka sa Dios. Siguro naghimo ka man sa maayo ug daotan, pero nahulayo ka sa Dios. Mao nang yatagan patag kay gayunan sa Ginoo nganong naatak karon, nganong ni matapata karong adlaw kay ang Mateo 4:17 pag ginulsol mo kay duol na ang gingharian sa mga langit. Amen. So gihatagan ta gigayon nga makahinulsol pa. Mapabalik nato ang ato ang kanhing nagtalikod sa Dios, pabalik ngadto sa Dios. Kaduha mutuo ug mudawat. So dayag nga butang ang usa ka pagtuo, dinhi ingon nga ang pagtuo dili pagtando-tando, pag-uyon o pagdaig ba. So kung example hatagan kag usa ka butang dilang igo bitaw tay nga mutando ra kay mo ginang dawaton sa imong duha ka kamot para mapahimuslan. Ang Juan 1:12 apan sa tanang nidawat niya gihatag niya kanila ang katungod nga mahimong nga anak sa Dios sa mga mutuo ngadto sa ngalan. Sa tay hatagan ta niya katungod nga mahimong iyahang anak, anak sa Dios. Amen. Amen. So kinsa ra gud tanong tagdon dayon hatagan pa gyud higayon sa ato ang Dios. Pero sa panahon nga ang tao muduol na to sa ato ang Dios, dayon dawato nato siya, hatagan tagkatungod nga mahimong anak prosuso gayud sa Dios. Amen. Katulo musugid umutawag. Amen. So dayag nga butang ang pagkakristohanon. Buot sa Dios nga motuo ang imong kasing-kasing ug moila musugid ang imong baba. Ang Roma 19 tay ba nagingon kun moila ka sa imong baba nga si Jesus Ginoo. Ug motuo sa imong kasing-kasing gibanhaw na siya sa Dios gikan sa mga minatay, maluwas ka. So kitang mga tao kinahanglan una sa tanan dunay pagtuo sa atong kasing-kasing. Kaya doon na po'y isugid ang atong baba. Unang mga Kristohanon sumala sa kasaysayan mga tao ni nga nagatawag sa ngalan sa Ginoo. Amen. Ani sa Roma 13 ini nag-ingon nga ni bisan kinsa nga motawag sa ngalan sa Ginoo mamaluwas.